Ito's good news sa mga konsumidor sa Visayan Electric kaya adunay pag-ubos sa bayranan sa kuryente. Apan bisan pa man ini adunay pahimangno ang BECO. Sa natong detalye pinaagi nining report. Maabot sa 2.43 pesos per kilowatt hour ang ipatuman nga pagkunhod sa bayranan sa kuryente alang sa mga ordinaryong konsumidor sa Visayan Electric. Gikan sa kasamtangan nga 12.14 per kilowatt hour, mamahimo na lang nga 9.71 per kilowatt hour nga mo ipikto sa June-July nga billing. Kini human mipagawa sa Department Order ang Energy Regulatory Commission kon ERC nga ang power supply nga gipalit sa mga distribution utilities sa wholesale electricity spot market kon WISM ipabahin ang bayranan ngadto sa upat ka mga installments nga sugdan sa Hunyo hangtod sa buwan sa Setyembre. Ang reason sa order ni ERC kay para makatabang sad sa mga konsumidor kay grabe biasud kayo ang red alert ato nga tayma. Kaning atong bayranan sa WESM pass-through charge na kay generation charge man na siya. So ang generation charge nato kay pass-through man so adto na si Visayan Electric ang tigkolekta unya gikan sa mga customers no apil na sa atong bill unya ibayad namo sa WESM. Bisan pa man sa pag-ubos sa power rates, dili gihapon ang ayan nga magsalig ang mga konsumidor sanglit posibleng musaka na usab kini sa mosunod nga mga buwan. Busa padayon ang panawagan sa Visayan Electric sa mga tao nga magdaginot gihapon sa paggamit sa kuryente. Magmatngon ta sa atong paggamit no sa kuryente ang mga appliances nga wala nato gamita, atong pagngon, atong i-unplug. Same ra good gihapon katong nagting-init pa nga careful kita sa itong paggamit. Unya, mag-practice gihapon gyud ta og energy conservation. Samtang gipadayag sa distribution utility nga wa pay giisa nga grid alert ang NGCP sukuhay sa nakalabang buwan din nakapahigayon yod og usa ka beses nga rotational brownout ang Visayan Electric ni adtong Mayo 22. Nagamit gyud ang atong interruptible load program. Atong mga partners sa ILP nakatabang gyud sila. In fact, sila ang nagsustainer nato from 4 p.m. to 6 p.m. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.